and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Janice, anak! Tinood yun di ay nga dako kang buhi. Salamat ka ni mo, Diyos ko. Kaya imong gibalik ka na mo nga dakong buhi ang among anak. Dagan yun kayong salamat. Kuraso. Palabi sa imong kalipat. Tingal. Akan sa akong presyon sa mong dugo. No, Manuel. Dili na. Dili na mahitabo pa ang imong gikahadlukan. Janice, anak tanad ay. Adto ta sa sud magsulti tarong. Sayri ko sa tanan gyud nga nahitabo sa imong kinabuhi samtang didto ka sa kamot sa mga taong kriminal. Sayri ko sa tanan, saysay ko sa tanan gyud, anak. Mao pa di ay, anak. Ingon di ay ni ana ang tanan nga nahitabo. Oh, ma. Pinangga kayo ko sa taong puganti nga si Alvin Morana. Og naluoy kayo ko niya, ma. Kaya napreso lang di ay siya sa sahang nga wa niya mabuhat. Makaluluoy usab siya kun mao ka na. Maayo unta og masulbad niya ang kaso nga iyang giserbisyuhan sa bilangguan nga dili siya ang naghimo. Mo ni kiampo ko, ma. Tungod kay buutan siya. Og mahadlo kon sa Diyos. Pastilan, anak. Pagkawa ko gyud magdahom nga dako ka pang buhi. Tungod kay ang mga pulis nga nangita nimo, may surrender naman. Kay nalukop na kuno nila og suhid ang tanang dapit nga posibleng gidad-an nila nimo. Apan wa ka gyud nila ikita. Lakip na ang mga kriminal. Nagpasalamat sab ko nga wa mi nila ikahibagat, ma. Kinabalaka ko. Nga tingali maahat og sukol si Alvin sa mga pulis. Kinanumpa pa man gid siya nga dili gud siya magpadakop og usab. Ugma, mangadto kitang tulo si Papa mo sa simbahan. Magpasalamat kita sa Ginoo ni ining imong pagkahibalik. Mao ba, honey? O, ani. Ano nila taso lang ba sa itong mga amahan? Mas may pang magpagkasal na lang ta. Honey, salamat. Salamat ka kaayo. Uy, ani. Ay, kung tabag ako. Magdisiw pa ginawa. Doon ka na kay kung nagpaabot ng muhagad ka na ako kasal. Salamat ka kaayo. Kaya mo na kitang ihatag na ako. Isaad ko, Han. Kung magkasal na unya ta, dili gid ko mapapadlong nimo. Mahalon o pagkaon takit ka sa tibuok kong kinabuhi. Magpagkasal lang tandaan. Total, sigurado ka nga magsabak ka gid. Ayaw lagi, Han. Sigurado na lagi na. Nagsabak man gani ang igagaw ni Laura. Ako pa ka ang dili. O, salamat nga magpakasal ka na nako. O niya, kano sa man ang gusto mo nga magpakasal ta? Ha? Sa labing madaling panahon. Daan pagyan lagi ko. Si Dudong Rinan gining niya. Ay, si Dudong Rinan. Dong! Sige, Dong. Isod ng imong auto sa gate, Dong. Tira ko ni gate. Ay, malipay gayod ka to si Sir Paulo. Nga ni ami duaw niyang iyang anak. Milagro na. Kaya si Señorita Criste. Video siyang amahan. Naog siya auto. Hey. Si Daddy? Naa ba? Ikin? Ay, King. Bawas ko ang gara. Tapos siyang auto na. Auto siya kwarto ba? Sipyat na. Malipay gito ron kay masayon siya ga. Niya ka. Sige. At doon ko siya sa iyang kwarto. Kaya may importante kong pagkisultihan niya. Kayot. Kayot sa Señorita. Ngano? Usa may pagkisultihan ni mo yung daddy ni mo. Imo siyang ingnon nga makigbuwag ka na itong Rinan o kalimtan mo na siya sa ingpit. Ayaw pagpatakagbukaan ang baba mo, ha, Iking?
Ni ako, aron sultihan si Daddy nga magpakasal na si Renan. Aw, anak mo yun na. Kasal mo yun na. Aw, usa! Eh, magpakasal na. Magpakasal na mo? Pay ka kuya ko. Magpakasal mo itong Renan? Hindi ka man makahatag og anak? Diha ka masayop, Dario. Makahatag kog anak ni Renan. Makahatag ko og anak. Mao nga iya na kong pakaslan. O kinsa nagsulti ka nimo, Christy? Uy, Nga makahatag kag anak kang Renan. Kinsa, Christy? Daddy, Mao ba? o Dad. Ingon ni anang nahitabo sa ikaw ni Laura. Daghang doktor ang mihiling ug miingon nga dili kini makahatag og anak. Apan nagsabak siya karon, Dad. O kung sa'y buot mo ipasabot, nga kamo na lang yun ang husto, o ang mga doktor ang sayop. Daddy, taas ang akong pagrespeto sa sama nilang klase sa tao. Kay ila ka nang gieskwelahan. Apan tao lang sab sila, Dad, nga mahimong masayop. Ambot ka nimo, Christy. Wa na ko masayod kung unsaon ko ikaw sa pagpasabot. Daddy, kung nagmahal ka na ako nga buktong mong anak, ayaw kong babagi sa kong kalipay. Gusto namin nga magpakasal si Renan, pusahatagi ko si mong pagtugot. Paluoy ka na ako, Dad. Christy, nakita ko nga lisod kag yung babagan sa imong gustong buhaton. Busa, sige. Sige. Ihatag ko na lang akong pagtugot. Surrender na ko nimo. Bahala ka na unya nga mo sulbad kung mo abot usab sa laing higayon nga biyaan ka niya Renan. Daddy, dili na ka na mahitabo. Dili na. Oh, salamat, Dad. Salamat nga miuyon ka na nga magpakasal mi si Renan. Nalipay kay ko, Dad. Bueno. Si Renan, hain siya. Dadaa siya diri sa akong atubangan. Gusto kong makigsulti sa maong lalaki. Papa, tinuod ka pa? Musugot ka na magpakasal kami si Christy? Bisag dili ko musugot. Apan haybaw ko nga musupa ka magyon. Busahala. Atagan ko na ikaw sa kong pagtugot. Apan sa dili pa, pangutan-on ko ikaw. Unsa man? Sigurado ka na bagyod nga nahigugma ka kang Christy. Pa, sa ako nagkikaingon sa unahan, nahigog pa ko ni Christy. Kung nagsabak pa lang siya sa una, gipagkaslan ko na siya. Unya, unsa magyud ka ang kasiguruan nga magsabak na siya, nga imo naman siyang pakaslan. Harinan. Pa, mituon akong magsabak yun siya. May kailami nga sama kang Christy. Ging na sa mga doktor nga di na mga anak. Apan sa diyang nahilot kinisos ka mangilot. O hiwi nga matri sa babae, nagsabak kini pa. Nga sa ato pa, wa lang di ay mahiluna sa hustong posisyon ang matris ni Christy, mao. Oh, mao ka na pa. O kapaturan na. Dito na kami sa usa ka manghihilot. Dako katinan nga mong gabayan ni Christy. O mao yan sulti. Nga walang mapahimutang sa hustong lugar ang iyang matris. O may pasalig siya pa nga magsabakil si Christy. Ambot ni mo Renan. Basta kay kuwang yung ko sa pagtuo nga mahitabo ang inyong gipangandoy. Pero kay imo man kahaning desisyon nga magpakasal nas lain. Hala, bahala ka. Apan hangyoon talang ka. Pananghid sa imong mga ugangan nga magminyo ka na ugusap. Pagbaton sa bugbisang gamay na lang nga respeto nila. Ha? Ako man ang hindi nila ni Papa Manuel o Mama Corazon na magbinyo ko pag-usap. Maubahan, may sagot ng imong amahan nga magminyo na ta. Oh, Christy. May sugot na siya. Kung mao na managsama ta. Kaya si Daddy sa brako, may sagot na nga magpakasal ta. Wa sila inahimo sa pagpabag sa duha ta kagugma. Kita-kit ang midaog, gani. O kano saan gusto mo nga magpagkasal ta? Sa sunod buwan, gusto ko nga madali ang tanan. Aron ko makasal na unya ta, dili ka na gid mailog pa sa laing babae kay kanako. Apan pagkikita po niya ako sa mga ugangan.
May gusto ni Papa Paulo nga manangin ako sa magnikanan sa matay kong asawa. Nga magminyo na kapag usaba. Mao ba? Oh, sige. Panagid lang nilahan. Total, musugot manggid sila. Kay, wala naman ang imong asawa. Patay naman si Junice. Patay na siya, honey. Mau ba niya, Sir Rafael? Mao ka na, Ricky. Ricky Iking Pariyara. Magpakasal na kuno sila si Christy ug kadtong Rinan. Busa kinahanglan nga pakigsultihan ko ang daan ang maong lalaki. Kinahanglan nga musaad gid siya nako. Nga dili niya pasakitan pag-usab si Christy kung mahitabo nga dili gid kini magsabak. Mao na akong problema da, sir. Kung mahitabo nga di gid magsabak si Senyorita Christy. Usaon man lang. Ha? Mao nga gusto kong makigsulti kang Rinan. Aw, hinuon, sir. Mas maayo nga magkasal gid sila. Aron di na makahimo og buwag si Rinan niya. Kay kasal man niya siya. Ang babae unya nga iyang mapamabdusan pohon, matawag ra og kabit. Kay si Christy man ang pinakaslan, di ba, sir? Abi mo, Ricky. Sir. Bisan pa og kasal na unya sila. Kung biyaan gid siya ni Rinan, mag-uul ang gihapon ang akong anak. Busa pa sa aron ko kanang Rinan. Nga human unya sa ilang kasal. Dili na siya mulingi pa og lain nga babae. Asawa na niya ang akong anak. Busa si Christy lang unya ang hatagan niya sa tanan niyang pagtagad ug pagmahal. Mao ka na, Junice. Ayaw na kinigdugay-dugaya. Mentras dili padako kaayo ka ng imong tiyan, kinahanglan nga magpakita ka na sa imong bana. Magkunaw na pag-ugon sa akong buhaton, ma. Nga dili siya batiod o katahap. Nga dili siya ang amahan ining akong gisabak. Wa ka makasa sa inyong kaminyoon, anak. Siya ang amahan ni anang imo karong gisabak. Kung nagduha-duha ka sa pagpakita niya, ako'y unang muadto kang Rinan. Og sultihan ko siya nga niya ka na nabalik nga dakong buhi og mabdos na. Makurason na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!